Magampo kita. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Ikaw ang tuburan sa grasya ug kaluoy nga among gikinahanglan sa matag adlaw. Ikaw gayud ang naghatag kanamo gininhawa ang tanan nga among naangkon ining kinabuhi gikan kanimo. Busa Ginoo ang ngayan lang gyud kanamo nga daygon, himayaon, pasalamatan. Kay ikaw gayud o Dios maayo sa among kinabuhi. Ikaw ang naghatag kanamo kaluwasan. Ikaw ang naglig-on kanamo. Amahan, sa kanunay na akong paghangyo kanimo Ginoo nga ikaw magalihok sa matag usa nimo katawhan karon nga maminaw sa imong pulong. Nga ang imong pulong Lord magahatag og kaluwasan bisan pa katong wala pay relasyon kanimo. Ug katong sa imong mga kaanakan o Dios mohatag og kadasig sa pagkinabuhi nga matarong alang sa imong kahimayaan. Kanimo tanan among among itugyan sa ngalan ni Hesus. Amen. Kay maayong buntag sa tanan, salamat sa Ginoo sa inyong matag usa ka kinabuhi. Salamat po sa Ginoo nga gitagaan ta niya landong no nga kabuntagon o hinaot ang tanan no nga anda maminaw na sa pulong sa Ginoo. Ang ato ang teksto makita sa Josue no or Joshua kapitulo 2 8 paingon sa 11 then ambak din ta 6:25. So atong basahon ang pulong sa Ginoo. Sa wala pa sila manghigda, si Rehab miadto kanila sa atop o mingon siya sa mga tao, ako nahibalo nga ang Ginoo naghatag kaninyo sa yuta ug nga ang pagkahadlok kaninyo miabot kanamo ug nga ang tanan nga nagpuyo sa tibuok yuta natunaw sa inyong atubangan. Kay kami nakadungog kung giunsa sa Ginoo pagpauga ang mga tubig sa dagat nga pula sa inyong atubangan diha nga nanggula kamo gikan sa Ehipto. Ug unsa ang inyong gibuhat sa duha ka hari nga Amorihanon nga didto sa tabok sa Jordan og kang Sihon og kang Og nga inyong gipanglaglag sa hingpit. Og sa among pagkabati iniini, ang among kasing-kasing nangatunaw og walay kaisog nga nagpabilin kang bisan kinsa nga tawo tungod kaninyo kay ang Ginoo nga inyong Dios mao ang Dios sa langit, sa itaas ug sa yuta sa ubos. Apan si Rehab, ang babaeng nabaligya sa iyang dungog ug ang panimalay nga sa iyang amahan ug sa tanan nga iya giluwas nga buhi ni Josue ug hangtod nining adlaw siya nagpuyo sa Israel tungod kay gitaguan man niya ang mga sinugo nga gipaadto ni Josue aron pagpaniid sa Jericho. Okay, so mo kani ang pulong sa Ginoo og atong patalinghugan, no? Sa di pa ta magpadayon mo ni ang akong gitan-aw nga latest no nga weather update no sa Pag-asa nga naa day bagyo nga maabot no. Ang ngalan kay Igay. Nabay ngalan Igay diri? Oh, wala. Oh, Agay day ni daw kung in English. Storm Agay. Okay, nagkakusog siya, nagkakusog din ni si Igay, no? Or Igay, bitaw ni siya, no? Si Igay may enhance habagat. So, kanisa nga bagyo, nagkakuan po siya, iyang pakusog po ang habagat. Nanay habagat daan, napagibagyo. So, sa pagkadungog na to, murag wa may epekto kay daramang gyapon ta dire. No? So naay mga panghitabo sa kinabuhi nga di gyud mapugnan ba. Kalabi ni sa tuang sa Pilipinas kaning bagyo dili na gini siya bago no. Matod pa adunay
15 or to 20 ka bagyo nga maabot sa Pilipinas sa kada tuig. So then upside sa bagyo daghan pang mga kalamidad, no? O matod pa sa mga insurance, ang tawag ani nila act of God. O lihok sa Dios, or karon ila ning giusab, no, kay murag para pawinaw nila murag brutal ra kayo, acts of nature na lang, pero sa uban nga mga insurance, acts of God. Anong nabaan man na ang imong sakyanan? Magpa-insure din ka, acts of God. Uy, murag, kung sa may pasabutan ng acts of God or act of God, an extraordinary interruption by a natural cause. So na mga property, nga nangaguba, dili tungod sa binuhatan sa tao or natural cause, kundi kuan sa no, na ay involve ang nature, such as flood or earthquake nga di gyud mapugngan. Ang uban, ma-foresee nga na ay maabot, pero ang damages, di gyud siya malikayan, no? Masipag usahog likay, naagyoy mahitabo, or care cannot reasonably foresee or prevent. So muna siya, no, ang acts of God. So kung makita nato ning mga, kung imo tanaw nimo mga balita sa palibot, sa gira sa Ukraine, sa Russia, economic nga pandemya pagikaha, no, daghan nga makapalisang nato sa tinuod lang. Nung nga usahay karon bitaw murag di na kayo gatan-og news. No, murag mas daghan ang mga balita nga murag di maayo compared sa mga balita nga maayo. Muna nga nindot di kanya tong desisyon nga matog simbahan kay imo madunggan ani balita nga maayo. Pulong sa Ginoo kay mo-overwhelm ka. Ma-overwhelm ka sa kadaghan nga balita. Kung imo lang ito ginunon, makuan ka ginitawag bitaw ana nga ma-overthink ka. Kumusta na ka ani? Wala para ba koy bana ani? Inana dahil kay kang ngununaan. So, daghan ang mga butang nga makapalisang sa tao. No muna karon ang atong isgutan nga naapoy act of God, no? Nga nalisang gyud sa atong nabasa ang katawhan sa Jericho, ug naay usa ka tawo dadto nga naluwas. Ato nang isgutan, okay? Muna nga ang title karon, buhat sa gahom sa Dios. So ang context ani, ang leadership na sa kamot ni Joshua. Siya na ang gitagaan ni Moises og otoridad nga mulid sa Israel under the authority of God. So si Joshua na karon, kabalo siya sa iyahang tahas nga ilid ang Israel dito sa yutang Saad, ang Kanaan. Ani nga time, si Joshua nakatabok, o ang mga Israelites nakatabok na, no? Sa dagat nga pula, nagsettle na sila dadto, ug daghan sila gipangkanker nga mga gingharian. O kaning buhat sa Dios nga sa pagluwas sa Israel, nahimo siyang, kan bitaw kanang viral, matod pa atong panahon na, no? Tanan nakabalo. Okay? O karon naa na sila sa lantaw na nila, no, kaning yutang Saad, pero dito una nilang city nga ilahang una ma-encounter mo kaning Jericho. Si Joshua isip usa ka leader, no, nga maayo nga leader, although kabalo man gid siya nga ang Ginoo maghatag gid sila sa yutang Saad. Apan wise pod nga leader si Joshua. Nagpadala siya og advance party. Kinsa man to? Mga duha ka espiya. Okay, kaning duha ka espiya nga iyang gipadala tingali ko ani sila mga rookie or kining ginatawag bitaw nga mga beginner. Nasakpan. No, nasakpan siya. Sila nga naditekan sa king sa Jericho nga naay espiya gikan sa Israel nga naglibot suroy sa Jericho. O kintaon ang duha ka espiya nangitag mamaagi nga makaikyas. Tingali usa baka asa bagitaan ni makasulod. Ngay usa ka tingali dito pultahan ilang gisudlan og didto sila og ang nagpuyo didto mao ang babae nga nagbaligya sa iyang dungog. Kuya kay no? Babae nga mubuglupad. O sa pa kay mga
Kung sa kang Freddy Aguilar pa ni Magdalena. Magdalena. Pero ang ngalan niya si Rehab. Okay, so nakita ni Rehab nga kining duha ka tawo gikan sa Israel o ang iyang gibuhat iyahang gitaguan, no? So dayon iyang gipanalipdan og naay time dito no nga nanuktok ang mga tao sa hari sa Jericho, nabakay nakita gipangutanan niya si Rehab nga mga tao duha ka buok gikan sa Israel nag-spy siya diri nga yuta. Ana dayon si Rehab, nakita na ako sila pero wa na diri. Tuwa na. Naguna na. Lakagan ninyo kay basig masaptan ninyo. So, nakita po nato no ang kahuyang po ni Rehab nga ang pamaagi niya although yang gitaguan sa mga barotog sagbot or kanang ginatawag no nga kay naman na sila bularana no kanang bitaw gabulad sila sa ilahang pagkaon or wheat dito sa taas itabunan ni Rehab og ang mga spice. Dari nakita nato nga naay gibuhat si Rehab no nga pinasikad gayud sa iyahang kanabitong pagtuos Ginoo mo na nga ato ang isgutan karon. So naay tulo ka butang no ang atong isgutan, ang balita mahitungod sa gahom sa Dios nadungog, ang balita mahitungod sa gahom sa Dios nagdala og kalisang, og ang balita mahitungod sa gahom sa Dios muluwas sa mutuo. So kaning tulo ka punto mo atong isgutan karong taknaa. So sa Joshua 9, ang balita mahitungod sa gahom sa Dios. Mingon siya sa mga tao, mo ni karon si Rehab. No gignan niya mga spies, ni explain siya. Ako nahibalo nga ang Ginoo naghatag kaninyo sa yuta. Nahibalo, nakadungog. Dili lang siya bisan ang tibuok nga Jericho nakadungog ani nga balita. Kinsa may nagsulti ani nga balita kay di man maabot ang balita kung way nagsulti, kung way nag-share. So kaning balita nga nadungog ni Rehab o sa katawan sa Jericho, no, naghatag kanila og kalisang, no, nadungog nila ang gahom sa Dios. Then ingon din siya sa verse 10, kay kami nakadungog kung giunsa sa Ginoo pagpauga, no, ang mga tubig sa dagat nga pula. Kami nakadungog. So unsa man ang gahom sa Dios, gibuhat sa Dios dito sa kanabitong sa kanang yun sa pag-rescue sa Ginoo ang katawhan sa Israel, naghatag kini nila og kahadlok. No, una sa tanan, ang gahom sa Dios nga muluwas sa iyang katawan. Muni ang ilahang nadunggan. Nga kaning Ginoo sa Israel, di ni basta-basta. Kaning Ginoo nga nag-uban sa Israel, muluwas. Kay bisan gani ang Egypt, nga adto nga time is usa ka superpower gilupig man. No? Kung giunsa sa Ginoo pagpauga ang tubig sa dagat og dili lang mga plagues ang ilang nadunggan, ang na-amaze gyud sila kay ang dagat nga pula or ang Red Sea gipa matod padog pagpauga. No. Imagine nimo na ang dagat na uga posible no nga ang river mauga or ang lake pero kaning dagat murag lisod ni ugahon pero di ba? Naghimo og dalan ang Ginoo og nakatabok no ang katawan sa Israel. Na-amaze sila mo nang balita. So nga ilang nadunggan og muni naghatag kanila og kalisang kahadlok nga lahi ni nga Dios nga ilahang gisimba muluwas og mupauga og dagat. Og kani nga Dios dili lang muluwas sa katawhan, no? Mohatag pa gyud siya og kadaugan. Pero unsa man gyud ang gahom sa Ginoo nga ma-amaze ta.
muni ang maayong balita. No, matod pa sa Roma 1:16, dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagtuo ngadto sa Hudyo una sa tanan ug unya ngadto sa Griego usab. Sumo kani no ang gahom sa Dios nga nagalihok gyapon hangtod karon. Muni ang gahom sa Dios nga muluwas sa katawhan. Atong panahon giluwas sa Ginoo ang Israel, nakatabok naghimo siya dalan diha sa kanang dagat nga pula og nakalahos. Og karon ang maayong balita muna kani nga si Jesus siya na ang dalan nga gi-provide sa Ginoo aron kita mahiusa sa Amahan. Og kining maayong balita, muni siya dapat ang madungog sa katawhan. Muni siya dapat ang makahatag og karabi tong kalisang usab sa katawhan nga naa gayoy Dios nga nagahatag og nagpakita sa iyahang gahom. Usay kaduha nga nadunggan sa mga tao sa Jericho. Ang gahom sa Dios nga mulaglag sa iyang mga kaaway. No, matod pa diha sa verse 10, unsa ang inyong gibuhat sa duha ka hari nga Amorihanon dito sa tabok sa Jordan kang Sihon ug kang Og nga inyong gipanglaglag sa hingpit. So kani nga Dios dili lang muluwas sa katawhan, mulaglag pud siya sa iyang kaaway sa mga tao nga nagbuhat og daotan. Nangahadlok sila. So nakita nila, gipangkangker na sa katawan sa Israel ang mga banggiitan nga hari o sila na karon ang next in line. Ilahan na ang turn. So karon munang nangahadlok sila, nangalisang sila kay kaning mga gingharian, di ni basa-basa dagko gyapon ni nga gingharian. Pero gipanglaglag sa katawhan sa Israel tungod sa gahom sa Ginoo. No, matod pa sa Salmo 92 verse 6 and 7. Ang tao nga hungog, asa man ning Bisaya ngo, or og dili kabalo, ang buang-buang dili makasabot niini. Bisan nanurok ang dautan sama sa balili, sama sa sagbot daghan kayo. Uban tabunok pa kayo nga, lami kayo ang ilang pagpamunga. Pero ang tawag sila sagbot. Og mulambo ang tanan nga tigbuhat og dotan. Okay kayo ang kinabuhi, paminaw nimo. Nanurok sila og daghan kay sila. Then ingon ang pulong sino, sila laglagon hangtod sa kahangturan. Apan ikaw o Ginoo ang anaa sa kahitasan hangtod sa kahangturan. So man yung realidad karon sa kinabuhi. Di ba? Bisan asa ka mo adto karon kung imong ablian imong mga mata ang dautan rampant kayo. Daghan na kay tanan og dili lang kaning ilahang acts pati bisan na lang kinabuhi makayong ka nga murag okay kay ilang kinabuhi. Murag tsada magyapon ilang dagan sa ilahang negosyo, sa ilang muralugag sa pananaw sa mata sa tao okay kayo. Mga igsoon, dili taangay nga maibog sa ilahang pagkinabuhi. Kay ang pulong sa Ginoo sila laglagon. Kung ang atong pagkinabuhi, magpadayon kita diha sa Ginoo, muni sa ang kinabuhi nga na kaalam. Katong pagkinabuhi nga diha sa kalibutan, naagyapoy time, naagapoy panahon nga gi-appoint sa Ginoo nga laglagon kining mga tawhana. Busa mubaro kita, mutindo kita nga lig-on sa ato ang pagtuo. Kaning mga gingharian sa Jericho, kating kanong mga gingharian, mura paminaw nila okay na kailang kinabuhi ba? Paminaw nila murag ang pag-child sacrifice sa katong ilahang mga gods, nga paghalad silang bata, ang bata patyon,
Napay ginatawag nila nga buhat nga mga laway kaayo sa pagsimba sa ilahang Ginoo. Unya paminaw gi-prosper. Gi-prosper ang ilang gingarian. Murag paminaw nila okay ra. Pero niabot gayud ang judgment sa Ginoo. Niabot na gayud ang paghukom sa Ginoo sa ilahang kinabuhi o gigamit sa Ginoo ang katawan sa Israel nga hukman sila o ang paghukom sa Ginoo erase gyud, eradicate gayud og wa gyud nabilin. So muna siya igsuon ang judgment sa Ginoo. So kaning nagbuhat og daotan ngadto pa sa Roma ang pagbuhat og sala mura bitaw gatigom sa Amira manggod amo sang gitrain nga panahon sa December amo sang magtigom kay pagka December buakon ang alkansiya. So ang kanibitong nagbuhat og sala, mura ra ka po gatigom. Gatigom hantod moabot ang time nga buakon ra gyapon, hukman ra gyapon. So unsaon man we should live a life that is according to the will of God. Kay nagay panahon nga laglagon sa Ginoo ang mga daotan. So padayon ang imong pagtuo pagkinabuhi diha sa Ginoo. Now, matod po dari sa Tesalonica, sa iyang paglibot, may nagdilaab nga kalayo mo ni siya nagisgot si Pablo sa second coming ni Christ. Sa ingon niya, og silutan niya ang mga tao, duha ka tao nga kategory, ang wala mo ila sa Dios. Ang nagdibuhat og daotan, og usa pa gyud, ang wala motuman sa maayong balita. Mga tao nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, mga tao nga na-expose sa mayong balita pero wala mutungan, ni-refuse sa pagtuo, ni-refuse sa paghinulsol. Naay nagpaabot nga silot diha sa Ginoo. So, ang Ebanghelyo mao ang balita sa gahom sa Dios sa pagluwas sa mutuo og maghinulsol og paglaglag sa mga nagdumili. Sa paglaglag sa mga nagdumili. Yes, we are called to share the word of God, to preach the gospel. Pero ang gahom sa pagluwas wala sa imuha. Ang gahom sa pagluwas anaa sa Ginoo. Kay ang Ginoo mao'y muluwas sa iyahang katawhan nga pinili. Ikaduha, ang balita mahitungod sa gahom sa Dios nagdala og kalisang. Di ba? Nasabtan nato sa story nga nahadlok ang tibuok katawan sa Jericho. Ingat sa among pagkabati nini, giunsa ninyo paglaglag ang Egypt, giunsa ninyo paglupig ni mga kingdoms. Grabe ang ilang description, ang among kasing-kasing nangatunaw ug wa nay kaisog nga nagpabilin. Di ba? Grabe na nga fear na, murag na paralyze ka sa fear ba? Nga nang unsa ba gikahadlok nga murag tungod sa kahadlok di nakakalihok. Nanay-nana nga feeling. Matod pa ingir pa sa kang bisan kinsa tungod kaninyo kay nga tungod sa tao, kang bisan kinsa nga tao tungod kaninyo kay ang Ginoo nga inyong Dios mao ang Dios sa langit, sa itaas o sa yuta sa ubos. Nay fear. No? Og mumang gini dapat matod pa sa Hebrews chapter 10 verse 30 to 31 kay kita nakaila kaniya. Kita nga mga anak sa Dios, kita nga mga Kristiyano nakaila tas Ginoo. Ang Ginoo, yes, ang Ginoo balaan, ang Ginoo mahigugmaon, ang Ginoo puno sa grasya. Pero kabalo pod ta nga atong Dios nga gisimba siya hustisya. Ang Ginoo maghukom sa iyang katawan ug makalilisang gayud ang pagkahulog ngadto sa mga kamo sa buhi nga Dios. Makalilisang usa may malilisang nga imong na-experiencehan sa imong kinabuhi. Natingay uban dari naka-experience no katong sindong. Murag paminaw nimo murag mao na gining ending or naka-experience ba ka og sakit nga paminaw nimo nga mo na gid ni siya ang mo na gid or
dako kay nga problema nga, ma-overwhelm ka, pero layo ra kay na. Layo ra kay na siya sa pagkalisang. So sa katao nga mahulog sa kamot sa Dios. Kay ang kamot sa Ginoo muhukom o kani nga paghukom, full nga paghukom, walay lipod-lipod, walay pugong nga pag-judge sa iyahang kapungot sa tao nga nagdumili. Matod pa ni Rene Padilla, no, usa ni sa ka-theologian pod. Nasa'y hingaing, nasa'y speech bangog. Usa sa iyang gipangsulti na gospel nga way ngipon. Mura bitaw ding nami iring sa una, sige pangarwas. Sakit kayo. So akong gibuhat, giputla na mo kaniyang kuko, among ginilkatiran. Ginalkatiran ako ang iyang kuko o iyang ngipon, ginaltakiran ako kapil. Kay, tungod ato, no, nawadan siya og kanang bitaw kasakit. So mga oras siya, mura na lang sa gakatol, magpakpak sa sakua, mura okay lang, dili sa hait ang ngipon. So, mura ginani ang ginabuhat sa mga tao, may tungod sa maing balita, gospel nga way ngipon. No, unsa man ning gospel nga way ngipon? Muning gospel that free consumers of religion. No, unsa man ni? Will want to receive it. It is cheap and it demands nothing of them. Walay gidemand, walay paghinulsol, walay pagbiya sa sala. Jesus is gihimo lang nga additional sa kinabuhi. No, ang racist nagpadayon sa pagka-racist. Ang exploiter nagpadayon sa pagka-exploiter. No, walay gidiman. Christianity will be something that runs along but will not cut through it. Dili mo putol nining dautan nga buhat. Munang gospel nga walay ngipon. Muna mga tao kung makadungog sa gospel nga walay ngipon, lami kay paminaon. Gusto ka makaatog langit. Yangkon man nimo nga makasasala ka. Okay. Repeat this prayer with me. Murag sayon ra kayo. Dili mo demand nga klaro man kayo nga si Jesus ko nag-share siya sa gospel, di ba? I-deny gayud ang self. Nagyoy ginatawag nga self-denial, nagyod ang pagsulod sa sigpit nga ganghaan. Muna ang gospel nga nagyoy kay biyaan. Ang akong asawa, di ba, usa sa mo, asayang pamaagi aron makashare sa gospel is, kana bitaw gahimo siya, ganina, di ba? Oy, nawala. Kanang gospel band, no? Mura siya bracelet nga naay color-color nga, ang uban mo ingon nga, mura nagtambal sa buyag. Ako, wala na ako kasuot karon na. So, gospel band ang tawag na, na color yellow, red, color yellow, black, red, white, and green. So, ang yellow nagrepresent sa holiness ni God, black nagrepresent sa man sin, ang red is the blood of Christ that cleanses. So, when we believe, malimpyuhan o green will grow, no? So, gospel band. Dahil one time nga, ni-share siya sa iyang kauban nga doktor. Iyang gisiran, kay before niya tagaan og gospel band, iyang siran sa agyod sa gospel, no? O ingin siya sa kuha nga pag-share niya sa gospel ato nga doktor nga na point bitaw of decision siya nga, do you want to, di ba? Kanang put your trust in Christ. Ang respond ato nga doktor kay okay naman mi. Dili na mi kinahanglan pa og additional sa kinabuhi kay ang mong kinabuhi karon plaster naman. Akong mga anak maayo og pag-eskwela, buutan man pud sila. Kami di mi kay mi abundansya pero okay ra gyud ang mong kinabuhi. Murag dili na mi gustog na bitaw mo disturbo pa mo guliyang sa ilahang plastada karon sa ilahang kinabuhi. So, gignan niya nga, gatubang biatag kamatayon kada adlaw. Niya, mabot ang panahon nga, maatubang tas Ginoo. Pero, nagpagahig yun sa kasing-kasing siya nga, okay rami.
dili na may kinahanglan pag additional kay sakto na ang plastada sa among pamilya. Okay, gihatagan niya po ni Bina gospel band pero nakita unsa gid ang kasing-kasing sa tao nga wala gid niya nakita ang need pa of a savior bitaw. Pero at least ni-reject siya sa gospel pero gi-reject niya ang true gospel. Dili tong gospel nga tamis, gihatag ang tinuod nga gospel. Ang gospel sa Ginoo. No? Sa akong pagkaingon, ang katawhan sa Jericho, nangalisang, no? Ang katawhan sa Jericho nalisang sa gahom sa Dios, apan nangalisang, apan nagsalig diay sa ilang dako og habog nga paril, nga makasalbar kanila sa kapungot sa Dios, nahanlok sila. Nangurog sila. Tungod kay na ang judgment, na ang Diyos sa Israel padulong na, nangalisang sila, pero ang ilang comfort, paglingi nila, habog ang among paril. Yes, gipamala sa Diyos sa Israel ang dagat nga pula, pero kani mong paril, ligon Gigunob sa Diyos sa Israel ang Egypt, no, gilupig. Pero kani among syudad ligon Ang ilang comfort, ang ilang pagsalig naa sa ilahang paril nga ligon, nga dili maguba, nga unconquerable, no mumana siya ang purpose sa paril, mo protect sa ilaha, sa ilahang kaaway nga mo buot, nga mo sulod, mo conquer sa ilang syudad. Muna ang ilahang gisaligan, ang ilang paril. O mubo ni gayod, kaning katawan sa Jericho muna nag-represent usab sa katawhan, sa tibuok kalibutan, nga klaro na, nga matod pa sa pulong sa Ginoo, it's appointed to man to die once, and after that, there's judgment. You will face God. And knowing that, they would look at their walls, paril sa, maayo ko, dili ko maapektuhan sa kapungot sa Dios kay daghan kog na-accomplish sa aking nabuhi. Or naway wall sa ilang religion. Or wall sa ilang tradition. Muni mo tinuod ni. Muni kami ang pinakadaghan. Dili mi malupig o dili masalbar mi sa kapungot or sa judgment sa Ginoo because okay rami. Okay rami. Kalma rami. Kay maayo mi nga tao. Mura kinana lugar. Nagsalig sa habog nga paril nga makasarbar kanila sa kapungot sa Dios. Pero tanaw na to pod si Rahab. Si Rahab, the same gyapon. Si Rahab nahadlok sa Ginoo sa Israel. Pero unsay ang gibuhat? Siya mituo. Wala niya gi-reject ang Diyos sa Israel. Hinuon siya mi pailalom sa autoridad sa Diyos sa Israel. Siya mituo, misalig sa Diyos sa Israel. O gipamatudan pinaagi sa pagbuhat og matarong sa duha ka espiya. Muni karon ang ingon sa Biblia, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ang iyang pagtratar sa kaning duha ka espiya na himong iyahang pagtuo sa Dios na prove nga tininuod. Aduna gayud siya tinuod nga pagsalig sa Dios ni Abraham, sa Dios ni Jacob, nga kaning Dios sa Israel muluwas niya. O iya po ning gipakita nga kaning iyang pagtuo tinuod pinagay sa pagbuhat og matarong sa duha ka espiya. So sa matong na-learn ani ang ebanghelyo or gospel mulisang sa nakadungog. Ang tinawag mo pasilong kang Hesus. O ang uban unsa? Magpatig-a sa kasing-kasing. Nagdumili gyapon sa pagsalig kang Hesus.
Nagdumili gyapon sa pag-surrender silang kinabuhi kang Hesus, mas gisaligan gyapon ang ilahang kogulingon nga paningkamot, ang ilang kogulingon nga work, kay para sila ang ilang kaluwasan, mura ka ng points by points, nga mabot ra laging panahon nga ma-accomplish na nako ni 100 point, mura adto kag gaisano, ano ba itong card? Murag ang kaluwasan is nakay point para ma-achieve ni siya, kinahanglan, di kita ka-afford. But bisan pa nga, klaro kayo nga, kita dako kay sala at tubangan sa Ginoo. Ang katiga sa kasing-kasing sa tao, mingon, kaya na ako ni. I can do it. Pero ikaw nga nasayod, sama, kita kang Rahab, nga wa man gay ato. Mura di ka itong kanta nga, nothing in my hands I bring. Simply to the cross I cling. Wa tay madalit sa atong kaluwasan. Ang ato ragyong mahimo is mudul kang Hesus og mapasilong sa iyahang gibuhat dito sa cross sa Kalbaryo. Igsoon. Mura gina siya. Og magpabilin ta mo pasilong ta ayaw hawa diha sa cross. Kay muna nakasalalay ang ato ang kaugmaw ng atong kaluwasan. No? O dili lang sa kamatayon ni Jesus, salig po ta sa iyahang accomplishment sa diyang nagkinabuhi sa diri sa kalibutan nga iyang works of righteousness. Naa ka nato. It's been credited to our account. Muna nga the best no sa kanabitong kanang decision sa kinabuhi is to live under the authority of Christ sa tuang kinabuhi. O muna siya ang wisdom nga kinahanglan nato no kanunay tapigan sa ato ang kasing-kasing. Kumusta man ang imuhang kinabuhi karon? Karon nga nakadungog ka sa maayong balita. Ikaw nga nagtuo sa Ginoo. Ni hatod ba ni kanato sa paghinulsol or kanunay nga pagtuo sa Dios or mapatiga pagyapon ta sa tong kasing-kasing nga okay ra dili ni biyaan ni daotang binuhatan kay okay naman ko. Igsoon ayaw pagahi sama sa katawhan sa Jericho. Ikatulo, ang balita mahitungod sa gahom sa Dios muluwas sa mutuo. No? Atong kung basahon na to no sa Book of Joshua sa kapitulo 6, dari nga time gikanker na di ba? Nagunob ning paril sa Jericho o gikanker na sa Israel ang Jericho gihukman sa Ginoo ang kaning syudad o dari no ang muning giingon comment, apan si Rahab ang babae nga nabaligya sa iyang dungog o ang panimalay sa iyang amahan o ang tanan nga iya, giyon sa giluwas nga buhi ni Josue og hangtod dining adlaw siya nagpuyo sa Israel. Nganong giluwas man siya nga buhi? Of course, kay si Rahab she kept the faith. No, tanaw kung balikan na to no, nga naay timailhan no sa pagkanker sa Jericho, naay pisi, naay pulang pisi nga ibitay ni Rahab sa iyang balay kay kining pisi timailhan nga kini siya muning balay ni Rahab og gibriefing na ni Joshua nga ang Israel nga dili ni hilabtan na. Og dito ang panimalay ni Rahab nasalbar, no? Og si Rahab naluwas. Tungod sa iyahang pagtuo, no? Muning reward sa iyahang pagtuo. Siya nasalbar og nakapuyo sa Israel. Kung imong tanawon, no, this is katong gihimo bitaw ni Rahab.
foreshadowing to siya ba. Mura kaya po siya matabi ito nga Passover. No? Gitanyag sa Dios nga halad aron mapasaylo ang sala. Pinaagi siyang dugo. No? This is Paul explaining the gospel. Halad nga dawaton pinaagi sa pagtuo. Kini mao'y pagpakita sa pagkamatarong sa Dios kay tungod sa pagkaminantuson sa Dios gisayluan niya ang kasalanan nga nahimo kaniadto. No? Remember, the judgment of God has come. Kinsa ra may nasalbar? Si Rehab o iyang pamilya. Ngano man tungod sa pagtuo niya sa Dios o kani pong pisi nga iyang gibitay, no? Adto nga time, no? Rehab, no? Kanami ito, nagbarog siya sa saad nga muning timailhan nga sila dili maapil sa paghukom sa Dios. This is also ay kanapong, di ba, similar siya sa nahitabo dito sa Egypt nga naidugo nga gipintal dito sa pultahan nga nay judgment sa Egypt o katurang naidugo nga naa sa pultahan maura pay gisayluan wala gidayon ang judgment kay naanay halad, nanay ni cover, nanay offering nga perfect nga ang judgment sa Ginoo instead nga paghukom ang maabot na nakadawat og grasya. No? Inana ang ato ang sitwasyon karon nga nituo kang Hesus. Instead nga judgment, instead nga kalaglagan ang atong maangkon tungod sa dugo ni Hesus. Nag-cover ka nato sama ta kang Rehab gisayluan gipas over ang judgment sa Ginoo and we receive grace because of what Christ has done. Ngano maning akong pinminti gina balik-balik kay dari man gud nakabarog ang atong paglaom, no? Matod pa karon ang pagtuo mao nga ang kasiguruhan sa nga butang nga atong gilauman ug hugot nga pagsalig sa mga butang nga dili nato makita. Remember sa Hebreo chapter 11 verse 31 unsa ingon dari tungod sa pagtuo ni Rehab. No matog balik-balik na po no. Nga nagbaligya sa iyang dugog wala malaglag kauban sa dili masinugtanon kay unsa man iya mang gidawat ang tigpaniid uban sa kalinaw. Tungod sa pagtuo, pangutana, unsa man ning klase nga pagtuo ni Rehab nga nakasalbar niya. Gidefine na siya sa Hebrews 11:1 and 2. Ang pagtuo ni Rehab mo kani nga si Rehab na ay kasiguruhan sa mga butang nga iyang gilauman. Unsa may iyang gilauman? Di ba? Kasalbaran. Okay? Nagsalig siya sa mga butang nga dili niya makita. Asa man niya gibutang? Muni siya nga pagtuo diha sa Dios nga capable ang Dios sa Israel nga mo salbar niya sa kapungot sa judgment pod niya, no? Kay tungod nini ang atong katigulangan, ang katigulangan di apil si Rehab nakadawat sa langit nung pag-uyon. So muni ang pagtuo klase ni Rehab. Nibarog siya. Yang gisalig ang iyang kinabuhi, ang paglaom sa Dios sa Israel, dili sa Dios sa Jericho o sa uban pa. Dili gali siyang kagalingon. O kung sa'y nahitabo, nakita dayon sa iyang action ang tinuod nga pagtuo, ni bunga. So ang tinuod nga pagtuo mo barog sa saad sa kaluwasan diha kang Hesus. O kung sa mo bunga og buhat sa pagkamatarong. Ni believe si Rehab yang gisaligan ang Dios sa Israel kung siya nakig-alay si Rehab sa Dios sa Israel. O gipamatudan niya pinagi sa nahimo siyang loyal sa katawhan sa Israel. Change of loyalty. Mo man na, di ba? Nayuban. Na dituokos Ginoo. Pero dari ra ko sa balay. Di na ko matug simbahan kay mga tao da, mga hipokrito diri ako. Okay ra ko diri. Ang importante nga me and God. Me and God ra ko. Dili man niya lang pagtuo ni Rehab.
gipakitaan man niya og gugma. Muna siya karon ang bunga sa iyang pagtuo, ni alagad siya sa katawan sa Dios. Og giris gali niya ang iyang kinabuhi aron lang maproteksyonan ni siya. Og kato ato nisgutan, ni puyo pagyud siya uban sa Israel. No, muni din siya usa ka bunga sa tinuod nga pagtuo nga ganahan ka with your brothers and sisters. Nga di ka mahimuta nga ikaw ra, you are longing for fellowship. Di ba? Serving your brothers and sisters, this is true faith in Christ. Nga ikaw tinuod nga magtutuo. Mo ba ni ang giingon? No, gi-example na pod siya ni James nga ug samang paagi dili ba si Rehab nga nabaligya siyang dungog, gihimo man nga matarong pinagi sa binuhatan nga sa iyang pagdawat sa mga sinugo pagpagula kanila gikan sa agianan. Kay ingon nga patay ang lawas nga walay espiritu, mausab patay ang pagtuo nga walay binuhatan. Kung inanay ang sitwasyon, si Rehab, nituo siya sa langit, sa Dios sa langit, o sa yuta, apan iyahagya pong sumbong ang kani mga espiya. Wala na prove ni Rehab ayang tinuod nga pagtuo, ang iyang loyalty, iyang allegiance with God nga naman. Wa man na-reflect sa iyahang binuhatan. Walay product ang pagtupatay ito. Kung walay paggugmaapan si Rehab, iyahamang na-prove nga ang iyang faith in God of Israel is real. And that's why nabunga. So remember, ang mga katauhan sa Israel, Abraham, Isaac, Jacob, prophets, they are saved by faith alone. Sa Old Testament tanan, bisan hantod karon, ang tao na luwas ra gyud pinaagi sa pagtuo. Pareha ra po nato ba sa Ginoo. Ang di ba God has promised that there will be a Messiah. No, ang ilang pagtuo is looking forward of the Messiah. Kita is ang atong pagtuo looking backwards sa gibuhat ni Jesus aron ta masalbar diha ra kita mo barog. Pero kinahanglan kining pagtuo aduna gayoy bunga. No? O gi-describe pa gyud ni siya ni hapit ta man. Ni Pablo. Nagpasalamat kami kaniya, nakapasalamat si Pablo sa Tesalonica, no? Kay hinumduman namo ang inyong gihimo. Na sila gihimo nga maayo tungod sa inyong pagtuo kaniya. So ang paghimog maayo kun nganong na-produce man tungod sa pagtuo. Unsa pa gyud? Ang pagtabang sa uban, unsa man siya product siya sa gugma sa Dios. Ang inyong mapinadayanon, inyong mapinadayunon nga pag-alagad, asa man gikan sa inyong hugot nga pagsalig kang Kristo. Kining tanan gibuhat ninyo atubangan sa Dios nga atong Amahan. So remember, gibalik-balik gayud nga nagyayoy produkto ni ang ato ang pagtuo. Dili pwede nga ang gospel nga gidawat nga walay kausaban sa imong kinabuhi. Nagi kausaban. And I hope nga parehas kita kang Rehab nga gigugma, no, siya nagpailalom sa pagbuot sa Dios sa Israel o gipamatudan niya sa iyang gugma pag-alagad sa katawhan sa Dios. Ang Ebanghelyo gahom sa Dios sa pagluwas sa tanan nga mutuo. Mo ba ni ang imuhang gisaligan karon? Igsoon, keep the faith. Okay, that is the kind of faith. No, keep your faith in Christ, padayon diha, pailalom sa hingpit nga pagbuot sa Dios. Kay mo kani ang atong paglaom sa kinabuhi. Pagampo kita. Ginoo, daghang salamat sa mensahe karon. Nga diha ra gyud kanimo Ginoong Hesus kami magpasilong aron dili na mo madawat ang paghukom sa Dios. Diha ra gyud kanimo Ginoong Hesus
kami mapasalamaton ug way rason o Dios nganong dili kami makadaig kanimo kay tungod kami nasalbar na. Kami naluwas na diha sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus.